Maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Ang striking kaayo sa atong ebanghelyo karon mao ang giun sa pagtubag ni Jesus kining babayi nga miduol kaniya ug nangayo sa iyahang panabang. Kining babayi nga taga Kanaan nga miduol kang Jesus ug nangayog tabang, nagantos ni siya ug miantos ni siya tungod ug alang sa iyang anak. Apan ang nadawat sa moong babayi gikan ni Jesus wala. Sa unang pagduol niya si Jesus wala mitubag. Base ng uban makaingon nga lahi man is Kristo karon niining bahin sa ebanghelyo karon. Imagine ang mga apostoles nga kanunay kuyog ni Jesus ug bisan kita nga naminaw sa mga ebanghelyo sama sa mga apostoles, labi na gayud ang mga apostoles, naanad ni sila nga si Jesus kung naay muduol mangayog tabang magpakiluoy, naanad sila nga ang response ni Jesus mudawat, mutabang, maluoy, ayuhon niya sa ilang mga sakit. Di ba? Mauni ang kanunay natong madungog sa ebanghelyo nga si Jesus maayo, maluluyon, matinabangon. Apan karon sa ebanghelyo nga gibasa karon sa una nga approach sa babayi, si Jesus wala motubag. Finally, si Jesus may tubag na gayud. Apan ang tubag ni Jesus bugnaw pas tanang bugnaw. Niingon siya nga, gipadala ako ngadto lamang sa mga nawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Kanabang gitubag tuod ka pero gisupupod ka. Sa pag-ingon ni Jesus, sa pagtubag ni Jesus nga gipadala ako alang lamang ngadto sa mga nangawala nga karnero sa Israel. Sa unang paminaw nato murag niingon si Kristo nga dili na nako concern, dili na nako katungdanan, murag niingon siya nga dili na nabahin sa akong jurisdiction. Unya kaning tubag ni Jesus mga igsuon mao ni ang tubag nga wa ta mulaom, or the least wa ta mag-expect nga mao ni ang itubag ni Jesus sa babayi nga miduol kaniya ug nangayo og tabang. Pero tan-awa ang maong babayi. Ang babayi nagpabilin gyud siya, wala siya mulakaw, wala siya masuko, gani niluhod siya ug niingon siya sa iyang pagpakiluoy. Kung atong imaginon, grabe na ang iyang pagpakiluoy, no? Kung kita pa to, perti na gyud natong hangyo. Niingon taon siya, "Sir, tabangi in taon ako." Kana nga pulong og sa ingon ana nga paghangyo, "Sir, tabangi in taon ako." Gipakita sa moong babayi nga ligo ng iyang pagtuo niya, malumo kay siya nga nangayog tabang sa Ginoo. Murag ka ng ubang kaila nato ba nga buutan kayog mangutang, no? Pero tingbayad na, murag nalahi na, no? Pero ang kaning maong babayi nga taga Kanaan mga igsuon, kana lang mismo nga wala siya masuko. Kay kung ang uban pa ato, pwede gud kayong muingon, may lang kadas uban, nya siya ragud tong usa. Si Jesus kung tapukan siya, iya gyapong ayuhon, pero kadto siya rag yung usa, no? Nagpabilin ang babayi kay nanginahanglan siya ug tungod usab sa iyang dakong gugma sa iyahang anak.
Ang maong babay mga igsuon nagpabilin ngadto sa tiilan ni Hesus, nagpabilin sa paghangyo tungod sa iyahang dakong gugma sa iyahang anak. Tungod ni anahang gugmaha sa iyahang anak, mautoy nagtukmod niya nga magpaubos ug mohangyo og taman ni Hesus aron siya tabangan. Ug diha mga igsuon sa katapusan nindot kaayog tubag ang Ginoo, inday pagkadako sa imong pagsalig matuman ang imong hangyo. Finally, the woman got the response he hoped. Finally, the woman got the response she came for. Mga igsuon, si Jesus wala motubag dayon sa mong babay sa daghang mga posibilidad. Ang posibilidad nga ato ang pamalandungan karon nga mao nga si Jesus wala motubag dayon sa maong babay, dili kay gusto niyang paantuson lang ang babay, kundili gibuhat to ni Jesus kay iyang gilugit ug iyang gipagawas ang pagtuo nga diha ng daan sa kasing-kasing sa maong babay. Akong usbon gibuhat kadto ni Jesus aron ipagawas ug gilugit gyud niya ang pagtuo nga diha na sa kasing-kasing sa maong babay. Iyang gipalambo ang maong pagtuo, iyang gipalig-on ang maong pagtuo, o gani usa to sa mga pamaagi nga gitesting ang maong babae. Kita mga igsuon sa ato ang pagkatao, daghan kaayo taog potensyal sa ato ang kaugalingon. Maybe daghan kaayo tag talento nga naa na daan nato, apan kinahanglan pang lugiton aron mugawas. Ug gani kitang tanan adunay dakong pagtuo alang sa Ginoo nga diha ng daan gitisok sa atong mga kasing-kasing. There are just moments that this faith has to be dig deep in our hearts. The most important lesson here is that when we pray and it seems like Jesus is not responding to us, we keep on praying. Mo'y gibuhat sa babay. At first, Jesus was not answering, but she kept on praying. Sometimes there are moments that God is not responding to us. He's telling us to have more faith. And if everything that we have done and still our Lord seems not answering our prayers, even at times we ask, namino pa ba ka ang Ginoo? Maybe that is the time, and maybe that's the best way of God telling us, I know better than you do. I know all things better than you. I know what's good for you, and I know what's not good for you. Mga igsuon sa atong pagpadayon ni ining Santos nga Misa, ang mensahe sa atong ebanghelyo karon simple, balik-balik, but kinahanglan kaayo nato nga pamalandungan kanunay. Kay daghang mga higayon nga kita mismo mapakyas sa atong pagpadayag diha sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo, just because God is not answering our prayers, or worse,
God is not answering our prayers the way they want to be. It will always not be our ways, my dear brothers and sisters, but always His.